Doon na kita still end of cold front, nakaipikto kini siya sa tibuok Kabisayan, ingon man, trap of low pressure area, kung extension kini siya sa low pressure area, nakaipikto usab sa Mindanao. Tungod ini mga sistema sa kiniyahan, magdala kini siya din sa Kabisayan o mapanganuron, nga tulas madag-umon nga kalangitan, ingon man, mabugnaw nga panahon, ingon man usab, ano ba nang kini mga mahinay nga pang-ulan. Karong adlaw, ang dakbayan ug lalawigan sa Subo, ingon man ang Central Visayas, makasinati kita karong mapanganuron nga kalangitan, ano ba nang kini mahinay nga pang-ulan karong adlaw. Inon ugma ngadto na sa Lunes, makasinati kitag mayong panahon, ingon man doon na usab kitay ugnaw o kusog-kusog nga hangin gikan sa amihan. Mahinay atos panagsang kusog nga hangin gikan sa amihan ng silangan ng Muros ug ang dagat sa baybayunan ini kasarangan. Ani ang atong Valentine's Day 2014 special forecast for Cebu and rest of Central Visayas. Doon na kitay mapanganuron, ingon man doon na usab kitay mayong panahon ugma, unya inubadan sab kinig mga kusog-kusog nga hangin gikan sa 20 ngadto sa 30 kilometers matagtak na gikan sa amihan ng silangan nga direksyon. Inon ugma ngadto na sa Lunes ipaabot nato